Nagtapok sa Municipal Health Center sa Palomolok, South Cotabato ang dili lang duha o tulo apan 17 ka mga individual nga nabiktima sa latagaw nga iro sulod lang sa usa ka adlaw. Pinaakan sa tiil, paa ug dughan ang mga naangkon sa mga biktima. Lakip na dinhi ang estudyanteng si John Patrick nga atong panahona padulong unta sa eskwelahan apan wala na nakaskwela human napaakan sa gikaingong iro. Patubang ko niya sa patalikod, gipak niya diretso niya, ano si diri niya, oy samad. Na diri sa til na gipakag mayo. Nabiktima sab si Erma Parada nga naghatod sa iyang estudyante nga kalit lang giambakan o gipaak sa iro. Pag ana dayon nakaano ko nga gipaak niya ko mutong nagsyagit ko. May lang nabuyan ko dayon. Bag-o pa man silang John Patrick ug Erma, usa sa unang nabiktima si Monching Medrano, pasado alas 9 sa gabi niadtong Agosto 28 pa. Sa Citizen Village, Ate Street. Dito siya ako una nakita, tapos dito po gunapakan. Tungod sa kahadlok sa mga residente, ilaha matud pang nabato ang iro nga misangko sa kamatayon ni ini. Hapit mag isa ka oras gid ming sig sunod-sunod. Tapos na mga driver's tricycle nga gagukod sa iya. Murag gitabangan ba. Mato pag-abot sa kanto nga naaksyon siya hunong kay naay duha ka atang. Nalambusan siya sa katong driver's tricycle. Base sa WebMD, pila sa sintomas kung dunay rabies ang hayop nga nakapaak, mao ang sakit sa ulo, ubo o sore throat, panakit sa kalawasan, ug pagsuka. Pwede usab muhamtong sa insomnia, anxiety, brain dysfunction, slight o partial paralysis, nga gikonsidera ng severe symptoms. Gani ang 17 ka individual nga sunod-sunod gipaak sa latagaw nga iro, nahataga na og paunang tambal ug nakauli na sa ilang tagsa-tagsa nga panimalay. Nag-abiso sab ang MHO ngadto sa kung kinsa man ang napaakan niini nga daling moadto sa ilahang buhatan aron matambalan. Kung magbuhi man tag-iro, kanang ato ginang obligasyon ato ikulong ang dili makagawa sa ato ang koral sa ato og saran kay para dili ta maka-damage og iban nga tao. In the heart of changing lives, kini si Liza Labajo, Brigada News.